damdamin ang kasawian. May bukas pa sa iyong buhay. Sisikat din ang iyong araw. Ang landas mo ay mag-ilaw sa daigdig. Ma, na ako'y apilan nga singing contest ba? Ado ana ha? Nak, di lang mo promise si mama ha. Naibaw biya ka nga busy always si mama sa work. Ay, nindot unta if naa ka ma. Sige lang, i-try na ko. Pero di lang ko masaad ha. Pero bisag wa ko, nahibaw ko nak, nga kaya kaayo nimo. Aon sa man, na nakimasalob anak, ipalitan ti ka. Okay ra ma. Dagan man kog sinina diha nga napalit nimo nga wa pa na ko masulob. Bangita ra ko. Ah, sige ma. Anis ako sa kong kwarto. Matuog na ko. Sheila, Di ka pwede yan, ha? Kung busy ka sa trabaho, busy sabay ko sa akong trabaho. mura magog ng luod sa kong tanaw si Sheila ganina. So, basta. Tuom ka na ang mga anak ni mo, eh. Mga bride na sila. Makasabot ka na sila kung nganong dili ta makahimo sa pag-attend sa ilang mga events sa eskwelahan. Maayo unta. Ma, naami PTCA meeting inig Friday ha. Nak, sorry. Dili ko makaatandaan na. Okay ma. Ikaw pa? Di sa ko pwede, nak. Doon ako importanteng buhato na nadlaw, ha? Ay, ako na lang ninyo. Ako na mo atin, ana. Okay Lola. Ah, sige na. Kaon na din sa mong breakfast kay tingalig maliit ka. Panawagan natin imong may igsuon. Si Ate Sheila nimo og si Trisha. Kay hatod na mo sa school ni Yaya Fe. Jake, wala lagi si Jean ron. Ay oo. Nilive ko na for 1 week. Mao ba nga naman? Ganahan siya time para sa iyang family. Kay sukad ko nung nga ni trabaho siya. Wala ko siya time para sa iyang pamilya. Ah, okay. Maong believe juga ni ko nimo eh. Kay bisag ka usa no. Wa pagdug ko kakita nimo nga gigamit imong leave din eh. May gani kay kasabot tayo imong mga junakis. Oh, naamas nila ang lola dito. Mao usually good nga motiman nila kay trabaho naming duha sa kumbana. Pero dahil kibaw ka, lahi na ba yun kung kamoy mangunay mismong mga ginikanan sa pag-atiman sa iyong mga anak? Lahi na ko eh. Jake, kining among gibuhat para na masinis ilang kaayuhan. Para anytime kung unsa lang gustong pangayoon na mo, mahatag dayon na mo. Oh, hinuon sab.
nagit ko sa amo. Ay, kapuya pero adlaw. Uy, takagi ko gibuhat sa opisina. Oh, si Rachel. Hello, Han? Han, padugay ko kulit ron. Oh, nga naman. Overtime ko. Sayang po ng kwarta kung di ko mo overtime. Anyway, makapauwi naman sa kugma kay rest day man ako. Oh, sige, Han. Basi mo na lang kong katog ni mo, ha? Pag-amping benig uli ni mo. Yes, Han. Bye. I love you. I love you too. Oh, Ay, kapuya. ani aka na di ay. Oh, ma. Ang mga bata, ma. Ay, ito ana. Nakatuog nagpinaabot ninyo. Nag-expect in town to sila nga mudungan mo nila pagkaon sa panihapon karon. Ay, busy kay sa opisina, ma. Uy. Nak, nakasabot ko nga gusto ninyong mahatagan ug maayong kaugmaon ang mga bata. Pero unta, dili mo malimot nga mas nakinahanglan sila sa inyong oras ug panahon. Isip ilang mga ginikanan kaysa mga material nga mga butang dinhis kalibutan. Ma, dili lang ko gusto nga maparehas ako mga anak sa akong mga nagian sa una. Sa estudyante pa ko. Ina, Inomdom ka sa una. Giyon sa ko ni Papa. Tungod lang kay gusto ko magpapalit og bag niya. Pa, sige na. Paliti ko ay ng bag ba? Di na pagpuyo ha. Huwag kwarta. Karoon na ganito mga yun ni mo. Sige na pa ba? Paliti ko itong bag. Wa lagi ko'y kwarta. Usa ka ba? Palitin na pre. Ikaw magkaoy. Mauli na. Alay pa! Husto na! Sakit tayo pa! Husto na! Ipakawawan ko yung mga tubangan sa iyong mga amigo. Husto na ba, Aray! Aray! Ikaw ang watis pa. Pero sikat pamugos ang papalit ka ng butang. Nuwat di ka palit. Pa! Husto na, Aray! Aray pa! Husto na! Husto na! Husto na pa! Husto na! magna ni mo giingon ni ana maayo ang bata na kabahos ko na. Ma! Hangtod ba di ay karon naagihapon kay kalakot sa imong amahan? Ma, wa man. Sa man sa gito na ako kay bisig na ibaw kong way kwarta si Papa ato pero namugos gyud ko. Ina, Maubitaw karon ma. Naningkamot ko aron mahatag na ako kung ano sa may panghinahanglan sa among mga anak. Para at least, dili sila masuya kung unsa may naa sa ubang bata. wa may sayop sa imong tumong anak. Pero unta, dili sa mo malimot o kahatag og oras para sa inyong mga anak. Nakasabot ko ma. Sige lang, puhon na lang. Sabutan na among Rachel. Oh, asa man yung mga manghod sila? Ikaw ram lagi ang nidungan na mus panihapon no? Human naman sila kaon pa. Busog na ko na sila. Okay. Sige na, kaon na maayo diha. Kining sila. Di ba moving up na ninyo sunod semana? O, Lola. Unya, naibaw na si Mama Papa nimo. Imo na gisultihan. Wa, Lola. Maura man gihapon. Dili man gihapon na sila maka-attend. Kila. Tinuod man sa di ba pa? Wa man gani ko mahinumdum nga niatan mo sa bisan unsang special events namo sa among school. Nahibaw bitaw ka nga. Ma, okay ra. Nakasabot ra ko. Sige na. Mutiwas sa lantag panihapon.
Kinahanglan nga mo file na kita og leave para sa mga bata. Malihan. Nagsige na nga tagtrabaho po. Wala tayo oras para nila. Mao gyud. Time na sa tingali nga sila na pud atong hatagan sa atong pagtagad. Yesan. Sige, ing nako kung unsang pizza ka mo leave. Aron makafile sa kusang trabawan. Sige, Han. Kinahanglan nga ako ning mahuman para way labad inigbalik na ako buwan. Uy! Ang alas 10 na ba si gabi, uy? Bising busy, Overtime na, son. Lagi. Mo-leave ko puhon, God. Gusto ko nga, wa kayo ko yung mga backlogs inigbalik na ako. Wow! May kay gabi ito ni imong leave. Lagi, uy. Mo'y plano na mo sa kumbana nga mamakasyon ning pamilya, ha? Nindot, ay. Ay, noon. Uy, wala, uy. Nagsusunod naman yung sunog ng buwan na, uy. Asa ka sunog ron, ay. Maulagin, no? Uy, wala. Yawan ako. Natumba lagi ang kuha na yung frame sa inyong family picture ba, Day? Ito katumba. Bitaw, no? Wa man tayo hangin din, eh. Doy, ba sige ugot na din, kawayok. Excuse na, day, ha? Mama na ako ninawag. Yeah, sure. Go ahead. Hello, ma? Hello, Nak. Ang bahay na sunog. O, unsa, ma? Unyang tulog ka mga bata na asasod. Naku na kayo ang sunog diri, anak. Kulpaan ko. Ginoo ko! Mauli dayon ko, ma! Palihog kong tawag ni Rachel, ma! Naon sa Day? Nasunog ang amo! Unyang, ang akong mga anak na pasasuod sa bayo niya na kuno kayong sunog! Usa? Maluoy mo. Maluoy mo. Aluwas sa indaw ninyo akong mga apo. Ma! Ma, Rachel! Ang atong mga anak! Sir! Nasunod ako ninyo! Naaga ko mga anak sa sun! Sir, dire pwede sir! Ako na kayang sunog! Ako mga anak! Masadya ko ninyo! Dili ni Mahimo! Kailangan makagawa sila! Sheila! Ninyo! Trisha! Mga anak na ako! Dili ni Mahimo! Dili ni pwede! Mga anak! Wa na nga itong mga anak, Rachel. Wa na sila. Wa na sila. Pasaylo kami ninyo mga anak! Pasaylo kami! Gusto na mo, anak. Wa na tayo maligo pa. Mga anak ko! Pasaylo kami ninyo! Pasaylo kami! Kaon na. Dili ko, ma. Dili magmalipayon imong mga anak na makita kanila nga ingon na anak.
Angay kang magpakalig-on, anak. Usahay, ma. Makaingon ko. Kung wa makatayo ang ikuha sila na mo. Tungod sa mga pagkuwang nila. Wa may kahatag og oras nila sa buhi pa sila. Unsa pa may kapuslanan sa mga paningkamot, ma. Nawa na nga mong mga anak. Nawa na sila, ma. Nawa na sila. Anak, Nawa sila kanaga sila kay ubos na mo. Kasi pilang mga ginikanan. Sakit kaayo, ma. Sakit kaayo. anak. Naibaw kong dili-dali o dili-lalim ang mga pagsuway ninyo ron sa imong bana. Pero sangpit sa tong kinuunak. Kay abi nimo, dili lang kay ang inyong mga anak inyong nalimtan. Lakip na ang pagsangpit sa Ginoo sa iuras sa inyong kagulanan. Ma, wala ko may iba ako saon pa na ako sa pagpakabuhi, ma. Wala ko may iba. Anak, ni ara ko. Kaya ni nato. Kaya ni nato. Ina! Ina! Richel! Si Ina! Nagtuyapan! Richel! Dili siya angayan nga magpa-stress kay delikado sa baby. Unsa, Dok? Mabdos akong anak, Dok. Yes, she's 2 months pregnant. Ginoo ko. Mabdos ko. Oh, unak. Maong kinahanglan nga imo gyud na ang ampingan. Ma, Pon, kung okay na ang imong lawas, maatutag si Mala, magpasalamat sa Ginoo sa laing higayon nga iyang gihatag ninyong managtiayon. Mao sa akong hunahuna ron, ha? Sa kadagan sa itong nadawat ka blessings, nalimot at pagsangpit niya. Ug mao tingaling kinahanglan ninyong maagian ang inyong kiagian karon aron mahinumdum mo niya. ma, Huwag damdamin ang kasawian. May bukas pa sa iyong buhay. og dinhi mga higala na tapos ang atong sugilanon nga atong gituyo pagpahaom atol ni ining Semana Santa. Sugilanon nga nag-ulungan. The time for reflection. Kining maong sugilanon gisuwat ni Jaylee Haka. Ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Spinner, Ariel Mangkaw. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Bangis Karing. O ania ang mga nagkahatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Ina, Jaylee Haka. Richel, Jeffrey Gabonada. Sheila, Carol Marihi Kain. Ninyo, Ricky Bangis Karing. Lola, Priscilla Raganas. Hatod kaninyo sa RMN Drama Lenten Special.